Maayong adlaw kanatong tanan, ngon man sa ato ang mga viewers ug ato ang mga subscriber. Daghan kayong salamat sa inyong nga pagtan-aw sa ato ang mga videos. Salamat kayo sa pagsubaybay. Niini nga adlaw ato bag-o na usab o lain usab nga interesting nga sugilanon ang akong ihatag diha kaninyo. Ang uluhan niini nga sugilanon ang prinsipe ug ang tulo ka mga higante. Usa ka prinsipe nangayam siya ngadto sa dako kayong kalasangan. Sa tibuok nga adlaw, wa gyud siya nakuha. Apan ang nahibulog siya diha sa kinauyokan o kinapusuran sa dako kaayo nga kalasangan. Nakakita siya og karatula, nakakita siya og caption mga higala. Ang caption nag-ingon didto nga dunay pirmado sa usa ka reyna, nag-ingon didto ang usa ka caption. Kung kinsa ang makatagna sa akong kasing-kasing sulod sa taas na nga panahon, makaangkon sa gingharian. Mao to ang niyang nakita didto nga caption sa dako kayong kalasangan. Natingala pud siya nga wa man pud siya kakita dito barangay, wa pud siya kakita og palasyo, apan dunay sign didto o signboard nga nagsulti nga kung kinsa ang makasulti o makatagna sa taas na nga panahon na naa sulod sa akong kasing-kasing, makaangkon sa gingharian. Mao to nga ang prinsipe wala gyud siya kuha sa sulod sa isa ka adlaw, hangtod nga nagabihian siya og lisod na pod kaayo mo pauli kay dili na niya makita ang maong dalan kay ngit-ngit na. Ang iyang gihimo sa iyang pagsandig og pagpahulay didto sa kalasangan na bother kaayo ang iyahang hunahuna kung unsa gyud ang kahulugan ato nga kapsyon ug unsa ang meaning nga naa man didto ang usa ka caption sa daliwa sa kalasangan. Sa iyang paghigda nakatulog siya hangtod nga nakamata. Wala siya masayod mga higala. Sa iya di ay paghigda o pagsandig, tiil o lapalapa di ito sa higante. Paglingi pa niya karon kaingon niya og buntod ang iyang gihigdaan, tiil di ito sa higante. Ug ang higante ni bangon kay nihigda pud siya dito atong panahon nga nagabihan pud. Mo to nga nakita sa higante ang maong prinsipe o iyahang gipangutana og asa siya nga gingharian. Niingon ang prinsipe, gikan pa ako sa halayong dapit ug nianhi ko aning kalasangan ug nangayam. Apan ang prinsipe miingon siya sa higante, naalang ko niya katingad-an higala nga higante. Kay didto sa taliwa sa kalasangan, duna ko'y nakita nga karatula nga nagsulti didto nga kung kinsa ang makatagna sulod sa kasing-kasing sa reyna sa taas na nga panahon, makaangkon sa gingharian. Ug ang prinsipe nga iya nang nahigala ang maong higante, niingon ang higante, dili ko makatagna ni ana. Pero duna pa ko'y duha ka mga igsuon nga tuad didto sa halayo nga nagatulog usab ug nagpahulay. Ang ngalan sa maong higante gitawag siya og si Longfilo. Sa Binisaya pa o sa lain nga term nga Binisaya, taas ug lakang. Siya di ay ang kamagulangan sa tanan nga mga higante. Taas ug lakang. Pila ra may sugilanon. Ingon dayon ang sa higante, prinsipe, anhis akong abaga. Ipatungtong ang prinsipe diha sa iyang abaga ug nanglakaw sila sa higante. Pila ra may sugilanon kay katod ang higantiha si taas ug lakang si Longfilo. Dali ra kaayo sila naabot didto sa iyang mga igsuon ug pag-abot niya didto sa iyang mga igsuon, niingon dayon si Longfilo katong taas ug lakang. Iyang gi-introduce ang iyahang mga igsuon, kini ang akong mga igsuon, si Hait ug Pandungog, kini ang akong usa ka igsuon o hait ug pananaw, ang iyang pananaw atong iyang usa ka igsuon bisan pag-unsa ka baga nga bukid mulapos ug makita niya ang iyang tan-aw ug katupod ang isa niya ka igsuon nga hait ug pandungog dali makadungog
bisan pa og unsa imuhang gihunahuna, bisan pa ang imuhang pitik kasing-kasing iyahang madunggan ug madunggan usab niya kung pila ka milya o kilometro ang mag-istorya didto sa halayang dapit niingon ang katong iyahang igsuon nga magulang. Yun siya ang prinsipe, doon na siya gikahibudngan tungod kay nakakita siya og caption dito sa kalasangan nga nag-ingon nga kung kinsa ang makatagna sulod sa taas nga panahon sa kasing-kasing sa maong rayna, sa gisulti sa iyang kasing-kasing sa mahal nga rayna magkaangkon sa gingharian. Mauto nga miingon dayon ang prinsipe, gusto ko mo anha anang gingharian, musulod ni anang gingharian nga ang rayna adunay ipatagna sa taas na nga panahon kung unsa ang naa sa iyang kasing-kasing. Mauto nga ang prinsipe gihatod sa higante kato si taas lakang didto sa gingharian. Tungod kay higante man sila, dili sila magpaduol sa gingharian kay adunay mga sundalo nga mga armado ang maong gingharian. Ninglakaw ang prinsipe, sulod siya sa dako kayo nga gingharian, gisugat siya sa mga sundalo diha sa gate o gikuha siya o gidala ngadto sa Reyna. Pag amot og atubang didto sa Reyna, miingon dayon ang Reyna. Nganong naanhimang ka mapangahason nga prinsipe dinhi sa akong gingharian. Miingon ang prinsipe ngadto sa Reyna. Nakakita manggugpo og karatula didto sa dako kayong lasang nga nag-ingon kung kinsa ang makatagna sulod sa taas nga panahon sa kasing-kasing sa Reyna makaangkon ining gingharian. Ingon ang Reyna, nasayod ka ba nga dughan na kaayong mga tao, daghan na kay mga prinsipe nga nangahas sa pag-anhi, apan sila tanan nangamatay tungod kay wala gyud nila mataganan. Ingon ang prinsipe, siya mahal nga Reyna, akong i-try, akong sulayan kanang imong pangutana alang sa pagpangita sulod sa imong kasing-kasing usa ka butang sa taas na nga panahon. Mao to niingon dayon ang Reyna, hatagan ko ikaw og 5 minutes, 5 ka minuto alang sa pagsulti kanako kung unsa ang naa sa akong kasing-kasing sulod sa taas na nga panahon. Mga higala kung kita mo atoy mo'y mutagna, pwerte yung lisura. Ang pangutana sa Reyna kung unsa ang naa sa sulod sa iyang kasing-kasing nga iyahang gitaguan sulod sa milabahin na nga panahon. Itagaan siya og 5 ka minuto, mintagan dayon si prinsipe ngadto sa gawas ug nagpatabang siya sa tulo niya ka mga higala nga higante. Pag abot niya didto, ingon dayon si Longpilo katong taas ug lakang, unsa man? Unsa may gisulti didto sa Reyna? Siya ang gisulti sa Reyna mao kini. Unsa ang naa sa sulod sa kasing-kasing sulod sa taas nga panahon? Ingon dayon to si hait ug pandungog. Insya nasayod ako ana kung unsa ang naa sa kasing-kasing sa Reyna sulod sa taas nga panahon. Igna ang Reyna balik sa gingharian ug ingna siya nga ang naa sa iyang kasing-kasing usa ka treasury box nga naa didto sa lawd sa dako kaayo nga dagat nga nahulog didto sa lawom nga tubig. Balik dayon ang prinsipe, dagan dayon siya padung sa gingharian og niatubang sa Reyna ug miingon dayon siya sa Reyna. Mahal nga Reyna, ang mahal nga Reyna, ang naa sa imong kasing-kasing nga gitaguan sulod sa pila na ka panahon o pila na ka mga tuigan aduna kay treasury box nga puno sa alahas ug diamante nga naa didto sa dagat. Perting hibulunga sa Reyna tungod kay
nasayod ang prinsipe nga aduna treasury box nga nahulog didto sa dako kaayong dagat kay niana nga panahon so sumala sugalanon sa Reyna nagbiyahe sila og niabot ang dako kaayong bagyo og gikusok-kusok hapit malunod ang ilang sakyanan ug ang treasury box nahulog diha sa dagat. Ingon dayon ang Reyna. Karon kay nasayod naman ka nga adunay sulod sa kong kasing-kasing sa taas nga panahon nga naa di ay usa ka treasury box nga puno sa alahas nga naa sa laod. Tan-awa og hain dapit siya nahimutan. Gitagaan siya 5 ka minuto sa arena og hindagan gihapon siya og nagpalaban ngadto sa iyahang higan. Pag-abot didto, so wa pa siya makaabot niingon na dayon si taas og pananaw. Insya kanang imuhang problema nga giingon sa akong igsuon nga naay treasure box didto sa dagat. Ako nang nakita bisan gani karon ako na siyang gitan-aw. Naa siya tunga-tunga gyud sa laod ang treasury box. Hindagan dayon ang prinsipe ngadto sa arena og miatubang siya mahal nga reyna. Ang treasury box naa sa tunga-tunga sa laod sa dako kaayo nga dagat. Ingon dayon ang reyna, mao ba? Karon ang akong gusto nga kana nga treasury box imong kuhaon didto sa laod sa dakong dagat. Perting hunahuna in town sa mahal nga prinsipe. Pero kay ang iyang hunahuna, kung dili niya buhaton ang gisugo sa reyna, daghan na kaayong niabot didto nga nangamatay. Moto siya, mahal nga reyna, pwede ba nga tagaan ko nimo 10 minutes lang? Aron sa pag-adto o pagkuha ni anak, daagan na po siya dito sa iyang tulo ka mga higala, gitagaan siya 10 minutes sa reyna. Pag-abot dito sa iyahang mga higala, niingon dayon si Longfilo. Unsa may problema? Ingon siya. Mga higala, ang treasury box nga nahulog dito sa laod, sa lawom nga dagat. Ipakuha sa reyna. Unsaon ako pagkuha nga pwerte maging laluma na nga tubig. Ingon dayon si Longfilo. Insya walay problema. Ako'y mo adto dito, akong kuhaon ang treasury box. Dayon kini akong igsuon nga taas og pananaw, maulay magtindog diha sa baybay ug magsulti asa dapit nahimutang ang treasury box kay ako dayong puniton. Mao to pila ra may suglanon kay 10 minutes ang gihatag sa mao nga arena unya silong pilo taas man kaayo siya og lakaw kay siya taas og lakang kay siya may pinakataas sa tanan nga mga igsuon sa mga higante. Nagbaklay dayon sila. Niabot ra og pulo kalikang naabot na sila dito sa baybay. Niingon dayon ang iyahang mga igsuon. Manoy, diri ra mis baybay kay dili na may ka abot diha sa dagat kay perti na ginang laluma. Mao to nga silong pilo ang taas og lakang, ang taas og tiil. Siya mo iniubog dito sa tubig. Naglakaw siya sa tubig hangtod nga abot siya sa pinakalawom nga tubig ug abot jud ang pinakalawom nga tubig sa iyang hawak. Mao to nga si taas og pananaw miingon nga sibog manoy kay nara diha dapit sa imuhang tiilan sibog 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 ubugag yun hikapika pa. Siya kana guniti. Paggunit anak mga higala nakuha ang tercer box ug silong pilo ni adto dito sa baybay ug gihatag sa prinsipe ug gipas-an sa prinsipe ug midagan ang prinsipe ngadto sa gingharian ug perting kahibulungan sa reyna tungod kay ang treasury box nga nalunod or nahulog didto sa dagat sa ilahang nga pagbiyahe tungod kay adunay dako kayong bagyo nga niabot nadala sa usa ka prinsipe. Iyahang kuha og iyahang giabri puno kinis mga lahas ug diamante. Niingon ang reyna, karon pagyud ko nakasugat
og usa ka tawo nga maisog nga bisan ang lawom sa dagat iyahang giadto aron lang makuha ang tresyo. Mahigala ang sugilanon dili kini tinuod, kathang isip lang sa nagsulat, apan ang tinuod mao ang leksyon nga makuha niini. Abi ninyo mga higala, si Jesus Christ, si Kristo, sama siya sa tulo ka mga higante. Pwede siya mahimo nga si taas ug lakang, pwede siya nga mahimo nga hait ug pandungog, pwede siya nga mahimo nga taas ug pananaw. Sa unsa nga paagi higala nga nahisama ang Dios sa tulo ka mga higante sa karakter. Una, ang Dios taas siya og lakang. Sa diha nga ang tao mutawag kaniya, mangayo sa emerhensya, mangayo og panabang. Ang Dios duol ra gyud siya sa paglakang aron sa pagluwas kanato. Ang Dios mahisama pud siya sa hait ug pananaw kay bisan tuod og naa siya sa langit, halayo ang iyang dapit apan makakita siya sa atong kalisod. Makakita siya sa atong kasing-kasing kung unsa ang atong mga problema. Si Ginoong Hesus sama pud usab siya sa taas ug padungog or hait ug pandungog higala. Kay nganuman sa diha nga kita magampo so wala pa nato lituka ang mga gipangayo diha sa Ginoo, nakadungog na siya niini ug nag-andam na siya og tabang para kanato. Nining adlaw ang sugilanon naghatag kanato og inspirasyon nga kita muduol sa pag-alagad ngadto sa Dios. Muduol ug magampo ta ngadto kaniya kay ang iyahang panabang andam kanunay tungod kay siya nahigugma kanato. Daghang salamat sa pagpaminaw sa mga kahigalaan nato mga viewers nga wala pa ka-subscribe. Subscribe ta sa ato ang YouTube channel, sa ato ang EDC TV aron updated ta sa uban nga mga sugilanon nga atong ihatag nganha kaninyo alang sa dugang nga pagpadasig sa atong kinabuhi. Daghang salamat sa pagpaminaw. God bless. Follow, like, share, subscribe.